Centericom Iglesia. Dumalahon ni Brother Ramon Gitamundo, kanhi National President sa Catholic Faith Defenders, ug kasamtangan nga professor sa University of San Carlos. Mga igsoon, may gabi kaninyong tanan. Aniyan usab kita ning atong tulumanon ang Centericom Iglesia matag adlawng Miyerkules gikan sa alas 8 ngadto sa alas 9:30 sa kagabion. O ako manghinaot nga naa kamo sa mayong panglawas samtang mati kamo ning atong tulumanon ang Centericom Iglesia. Uban ka nato karon si Brad Ralph Payusan ug ato siyang himumaton. Brad Ralph, may gabi. Mayong gabi, Brad Mon. May gabi sa itong mga kaigsuunan nga nagsunod kanuna nitong programa sa internet o sa mga live nga nagsunod na to, no? Ining atong takna nga gitagan na matag Miyerkules. May gabi sa tanan. Bueno, may gabi, Brad Ralph. Naasa tayo mga kaigsuunan na to, no? Kanuna isang nagsunod ni ng atong tulumanon ang Centericom Iglesia o kami ni Brad Ralph manghinaot, no? Nga doon na kita mapupo nga pagtulunan. Sa dili madugay mo uban sad kanato si Brad Janjantan. Yan sa pagdiday pag-abot, no, ni Brad Janjantan sa atong programa o ato sa siyang himumaton, no. Brad Jan, may gabi kanimo. May gabi kanimo, Brother Ramon o ni Brother Ralph o sa tanan natong kaigsunan nga nagsubay nini programa Centericom Iglesia matag Miyerkules alas 8 hangtod alas 9:30 ug ato sang pangumusta ngadto ni Brother Dominic Alcober diha sa Redemptoris na kanunay naminaw ug nagampo alang nitong programa o sa ato magkaigsunan diha sa gawas through internet sa gawas sa Pilipinas, sa lain-laing dapit din sa Pilipinas. Manghinaot ko nga Ginoo magagiya ug magapanalangin kanatong tanan. Bueno, salamat kay Brad Jan sa imong pagduyog kanato ning atong tulumanon o kung ready na ka Brad Jan sa imong kining sharing sa ebanghelyo, imong mga pamalandong. Akong ibalik nimo, no, ang kahigayunan sa pagpaambit sa itong magkaigsuunan may tungod sa mga pagtulunan nga atong makutlo gikan sa atong ebanghelyo karong adlaw. Salamat kayo Kuya Mon unya ato ding panghatag og may gabi ngadto sa atong technician si Engineer Julius Caputulan. Og sa atong ikapaambit sa atong ebanghelyo karon Kuya Mon, Brother Ralph, gisgot kini mahitungod sa paghatag og husay sa mga gihatag nga puhunan ngadto sa agalon, gikan sa agalon ngadto sa iyang mga piniyalan. O dinhi nagisgot usab kini mahitungod sa paghari apan daghan ang niprotesta. Usa kini ka paghatag og mensahe nga usahay sa atong kinabuhi di taganahan nga dunay hari. Okay. Kining naay hari, kinanglan ang atong lihok magasubay siyang balaod. No? Di pwede nga mo sukwahi ta sa balaod sa hari. Pero atong timan-an nga nining kalibutan na nining kinabuhi doon na gyud tay matuod buhi o gamhanan nga hari nga mao ang atong Ginoo. Ang atong hari dili pareha sa hari nining kalibutan nga kana bitawng ingnuntang selfish, no? Kay ang atong hari mahigugmaon, malumo, no? Ang iyang pasaylo gud kun unsa kataas ang yuta ngadto sa langit, mausad ang pasaylo, ang iyang pagkamapasayloon. Kining pagkamangiluluyon sa Ginoo dili man gyud ni nato ikalimod kay nasinati man ni natong tanan. Kung istrikto palagi ang Ginoo, daghan na natong nangawa nining kalibutan. Kay kapila ka ta makabudhi sa atong Ginoo. Kapila ka ta nakabitray sa atong Ginoo. Usahay ra ba kini mga panghitabo sa atong kinabuhi dayon din tag kisi-kisi. Diha sa managhigala, managhinigugmaay, diha sa magtiayon, kung dunay magbudhi, grabiha dakuan ang gubot niya. Perting sakita, murag ang kasing-kasing, murag gihiwa-hiwa nga di yun madagtahi. Pero kung mahitabo man gani na sa tong kinabuhi, kung nasakitan man tingali ta, kung
usahay dili na ta kadawat nga murag di na ta kapasaylo, mauna nga hunahuna pag-ayo kung unsa ang gibati sa Dios sa dihang kita mibudhi kaniya. Usahay di man ta kakita sa atong pagbudhi sa Ginoo. Matag karon og unya daghan kay higayon nga kita nakabudhi sa Dios. Kapila ka kita ni saad sa Ginoo nga mutuman na ta sa iyang mga sugo. Kapila na ka kita nanumpa nga ato ang buhaton ang tanang butang nga makahatag niya kahimayaan. Pero kung ato nang ipanglista, nagpasulabi ang nakapasakit, nakapahiubo sa Ginoo. Muna nga kung kita nihiagom sa mga pagbudhi, mga pagdaog-daog, pagpasakit, kung ang Ginoo nakapasaylo, manay giingon nga kinsa man kitang dili makapasaylo. Ang gugma sa Ginoo mo'y maghatag og kabag-uhan sa tao. Sa iyang pag-anhi, sa iyon ra kay paghatag og kastigos mga tao. Katulang nagdugkal sa iyang kilid, katong nagtamparos niya, katong nagbunal kaniya, naglatos kaniya. Pwede kay to baslan sa Ginoo, pero ang iyang gibawos mo ang gugma og pasaylo. Og duot sa bukog ang tulisok sa tanlag nga nakita sa mga kasaypanan sa katawhan. Mura nag usa ka asawa nga giluiban sa iyahang bana. Unya ang asawa sa iyang pag-uli sa iyang bana, iya gihapon hukaran, iyang ilisan, iyang trapuhan og initubig. Gipakita sa asawa iyang pagkamatinud-an nga gugma. Pero kung ang asawa nga way Ginoo, di ka manglupad ang mga kaldero, kaha, ug uban pang butang sa balay. Pero kay ang usa ka asawa, do na may pagtuo, pagsalig ug paghigugma sa Ginoo, iyahang gipakita ang maong gugma usab siyang bana nga nahisaad. Kaya nga naman, ang usa ka asawa nagmatinud-anon sa iyahang hari. Unsa may mando sa hari? Pag hinigugmaay kamo, pag pinasayloay kamo. Mausad na nga kinanglan atong dawaton ang maong hari, nga mga atong Dios ug atong tumanon iyang mga sugo. Iyang kamanduan ang paghigugma ug ang pasaylo sa atong isig ka tawo. Daghan ang mga pamilya nga nangabungkag, daghan ang mga anak nga nawatas-watas tungod kay ang mga ginikanan nawad-an naman sa pagtaot sa maong hari nga mga atong Ginoo. Pero katong matinahuron sa hari, bisan unsa pa nga kaguliyang katalagman nga moabot sa ilahang kinabuhi sa pamilya, magpabilin nga nagkahiusa. Mo ni nakalahi kung doon na tay hari o wa tay hari sa atong kinabuhi. Ang atong pagtahod sa hari mahitabo lamang kini kung anaa kitas mga pagantos, naa kitas kahuyangan, naa kitas mga balatian nga murag dili na nato kaya nga ayuhon. Kay doon na may mga balatian nga ug labad atong mainom lang tag biologic, maayo na ta. Kung sakit ang atong lawas kay gipamaulan ta, ato lang butang haplas sa luyo nga ipapisil gamay, maulian na ta. Pero kung masakit na gani ta nga murag maingon na ang doktor nga murag dili naman ni siya mada o mga doktor. Pag-ampo na may ato ang angay buhaton ani kay ang Ginoo ra gyud makaayo nimo. Diha na mahimo na tang matinahuron ngadto sa hari. Kinanglan atong pagtahod sa hari diha sa kabaskog ug sa dili kabas. Kung wa kita sa inuntang maing panglawas o naa sa maing panglawas, kinanglan magmatinahuron kita sa hari.
sa anaa o sa kawadon, kinanglan magpabilin kitang matinahuron sa maong hari nga mga atong Ginoo. Kay dili man siya hari lang sa kung ato lang gikinahanglan. Kinanglan mahimo siyang hari sa tanang panahon. Kapait sad sa anak kon maingon siya sa iyang papa nga, pa, muanhilan niya ako dinhi kung doon ako'y problema ha. Pero kung wagay ko'y problema, maglaglaag lang sa ako. Mao na nga, nindot kaayo nga atong pamalandungon katong giingon ni Brother Ralph nga kana bitong merciful father, no? Prodigal son may atong i-title na Brother Ralph. Pero kuya mo ang kanang merciful father, dako kay na siyang angay hinuklugan nato nga dili nato abusahan ang kamanggiloyon sa Ginoo. Kay lisod kaayo kung duolon rata kung ang usa ka tawo dunay panginahanglan, no? Pero kung giduol ka kay tungod nahigugma siya nimo, mao nay nindot o tiunay nga gugma. Mao na kung moduol tas Ginoo, kung mutahod ta niya, dili lang panahon na akitas kawadon, na akitas kasakit. Kung dili mahimo siyang hari diha sa atong mayng panglawas ug diha sa atong kaabunda. Kuya mon dinhi lang usa ko kutob ug balik diha kanimo. Bueno, salamat kayo Berjan no, sa imong pagpaambit ka nato sa atong ebanghelyo karong adlaw. O ang atong magkaigsuonan kining siguro ko nga doon nagyoy mga buko nga pagtulunan no. Sarang ilang magamit no sa application nato sa gospel sa atong adlaw-adlaw nga pagkinabuhi. Well, niatong miaging semana atong giiskutan ang mahitungod sa sakramento sa confession no, ang sakramento sa pagkumpisal. O daghan mga aspeto nga mahimo natong hisgutan kining maong sakramento. Pero karon Brad Ralph ato sang balikan pag kining hisgot no ang mga biblical foundation or basis nining maong sacrament. Kay una natay mga igsuunan nga mi salikway niining maong panudlo sa atong simbahan pinasukad sad sa ilang mga argumento nga gikan sa balaang kasulatan no. Ang ako ipasabot mao ang kasagaran sa atong mga igsuunan nga mga dili katoliko o mga protestante no. Ilang gisalikway kining maong panudlo sa Santa Iglesia labot sa gahom sa pagpasaylo nga naa sa mga parig mga obispo sa simbahang katoliko. So mao nang atong ipahaluna no, atong ipasabot kanila. We will try to use the Bible also to provide a biblical foundation for the sacrament no, for this teaching of the church. Kay mao na lagi no, atong balikon pag-emphasize nga ang mga protestante miingon nga kining pagkumpisal ngadto sa pari usa lamang ka imbento sa Iglesia Katolika no, ug way sukaran man diha sa Biblia. Well, sa atong pagtubag nining maong pangatarungan, una kinahanglan nga atong ipahaluna sa iyang overall context, no? Alam ka nako wala magi usara ka bersikulong maginusara ba, no? Ang mutubag nining maong pangutana, objection gikan sa atong magigsuunan ng mga protestante, kundi kinahanglan nga ato kining tubagon with the entirety of biblical revelation, no? Una atong nakita nga si Jesus nasayod nga human nato madawat ang grasya pinaagi sa sakramento sa bunyag no nga mahimo gihapon kining mawa gikan kanato pinaagi sa atong tinuyuan nga paglapas sa balaod sa Dios sa grabe nga paagi no tungod kay ang tawo nagpabilin man nga gawas nun. Maingon nga sa pagbuhat sa Dios kang adan ug iba no iyang gibuhat diya sa kahimtang sa grasya apan ang maong kahimtang sa grasya wala mo wagtang sa ilang tawhanon nga kagawasan nga usa ka gasa sa Dios nga iyang gilambigit diha sa ilang tawhanon nga kinaiya. Munang tungkol sa ilang pag-abuso sa ilang kagawasan nawa nilang kahimtang sa grasya. O mausad kita inig madawat na nato ang grasya pinaagi sa sakramento sa bunyag. Apan naagi hapon ang kining kagawasno nato ug naagi hapon ang posibilidad no sa nga mawa natong kahimtang sa grasya pinaagi sa atong tinuyuan nga pagpakasala. Mao nang tungod sa iyang kaluoy si Jesus naghatag kanato pamaagi aron maangkon nato pagbalik ang iyang grasya o mao kini ang tuyo sa iyang pagtukod sa sakramento sa pagkumpisal. Diha sa kasulatan ato makita ang misyon sa pag-anhi ni Kristo sa kalibutan dili lamang ang pagtudlo sa tao no kundi ang pagpadangat usab sa mga sa kapasayloan sa atong mga sala. Gani sa pagpahibaw sa anghel ngadto ni Jose nga siya mahitungod sa mahal nga birhen no nga nanamkon. Ang anghel miingon atong mabasa ni sa San Mateo kapitulo 1 bersikulo 21 nga nganli siya Gisus kay luwason ni ang iyang katawhan sa ilang mga sala. Unya ang atong Ginoo mismo diha sa San Mateo kapitulo 9 bersikulo 13
Mingon siya kay wala ako maanhi aron pagtawag sa mga matarong, kundili sa mga magsasa. Gani ato makita na during his public ministry, si Jesus dili lamang iya gipasaylong mga tao sa direkta o espirituhanon nga paagi, kundili mihatag gid siya og makita nga timaan, no? Sa maong pagpadangat sa kapasayloan. Siya miingon ngadto sa paraltiko, mabasa nato sa Marcos kapitulo 2 bersikulo 5, anak, gipasaylo na ang imong mga sala. Kunya aron pagpadayon sa iyang buluhaton, si Jesus nagpilig mga tao, no? Na iyang gihatagan sa kagahuman sa pagpanudlo, sa pagbalaan ug pagdumala sa iyang panon. So kining threefold powers, no? Gihatag kini ni Kristo ngadto sa iyang mga apostoles. Mabasa nato sa San Mateo kapitulo 28:19 ngadto sa 20. Si Jesus mingon nga panlakaw kamo ngadto sa tibuok kalibutan ug iwali ninyo ang maayong balita. Ug tudloi sila sa pagtuman sa tanan nga akong gitudlo kaninyo, ug bunyagi sila sa ngahan samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Ug hinumdumi nga ako mag-uban kaninyo kanunay sa tanang adlaw hangtod sa katapusan sa kalibutan. So ano ini mga pulong nga ato makita nga katong buhat ni Kristo sa dinhi pa sa kalibutan, iya katong padayon, no? Pinaagi sa iyang mga apostoles, pinaagi sa iyang simbahan, sa iyang iglesyang gitukod, diin atong panahon ng mga apostoles mao'y unang mga panguo. Kunya mahitugod sa gahom sa pagpasaylo, ang atong Ginoo mi klaro na ini, no? Iyang gihatag kini ngadto sa iyang mga apostoles, mabasa nato human siya mabanhaw. Si Jesus mipakita siya ngadto sa iyang matinud-an ug miingon nga dawatan ninyo ang Espiritu Santo. Kung pasayloon ninyong sala sa mga tao, ipasaylo kini. Kung ang ilang mga sala, dili ninyo pasayloon, dili usab kini pasayloon. So, Jesus sends the apostles with the same identical mission. As he is sent by the Father. John chapter 20 verse 21. No? Jesus said, as the Father has sent me, so I send you. Ingon nga ako gipadala sa amahan, ako usab nagpadala kaninyo. Mao nang si San Pablo miingon nga sila nakadawat gikan ni Kristo sa ministeryo sa pagpasiguli. So dili lamang sila gitugyanan sa buluhaton sa pagsangyaw, but they really were entrusted also the ministry of reconciliation. Mabasa kana nato sa 2 Corinto kapitulo 5 bersikulo 18 ngadto sa 20, no? Si San Pablo miingon, gibuhat si Dios kining tanan nga siya usab ang nagpasiguli kanato ngadto kaniya pinaagi kang Kristo. O gihatagan kita niya sa ministeryo sa pagpasiguli. Ang Diyos wala mag-isip sa ilang mga sala o gihatagan kami niya sa mensahe unsaon niya pagpasiguli kanila ngadto kaniya. Busag ipadala kami ni Kristo ug sama dang ang Diyos gayud ang nangalyupo kaninyo pinaagi kanamo. Sa ngalan ni Kristo hangyoon ko kamo nga makig-uli kamo sa Diyos. Busa ang sakramento sa pagkumpisal mao kini siyang pagpadayon sa buhat ni Kristo sa paghatag og pasaylo ngadto sa mga tao. Well, alang sa kining accusation nga kining sakramento sa pagkumpisal imbento lamang sa Iglesia Katolika, no? Ang pangutana kinahanglan sad nga tubagon sa itong makigisuunan nga misupak na ini mao kini. Kanus aman kini giimbento, no? So, ang atong makigisuunan wa gid sila ikahatag nga pitsa, no? Ngita tag ebidensya na. Nya timan na nato badral pug berdyan, no? Sa atong makigisuunan nga naminaw kanato nga katong mga unang mga Kristohanon, they were very zealous in the defense of the truth, no? Nga ilang nadawat gikan sa mga apostoles ug dunay mga kaugdahan nga mga panudlo, doon nagyoy kagubot, no? Sama na itong nahitabo sa panahon ni Nestorius, nga si Nestorius usa kadto ka obispo pero nagsugod siya pagtudlo nga si Maria dili matawag nga inahan sa Dios. So nakahaling katog dakong kagubot sa mga matuhon adtong panahona. So mahitungod sa kumpisal kung kini siya usa ka innovation ba, no? Labi na gyud kay alang sa daghang mga Katoliko, usa kini ka bugat nga palasanon, no? Labi na kung wa pa ta ka appreciate kayo sa iyang value, no? Murag bugat nga palasanon, it is an ordeal. Daghang gyud unta nga mi reklamo niini, no? Doon na gyud unta na record sa church history nga pag kining mga kontrobersy o kagubot, doon na gyud mong ingon nga nganong karon pa man na siya, no? Nganong bag-o man. Pero wa gyud, no? Although ang mga gisuno na itong mga protestante nahibaw ta nga dunay ilang kutlo ang nahitabo na itong Lateran Council. Pero ang gihimo na itong Lateran Council dili ang pag-imbento sa sakramento sa pagkumpisal kundi ang paghatag og kining balaod nga kini kinahanglan nga pagadawaton sa mga Katoliko labing menos magkausa sa usa ka tuig, no? So ito is more disciplinary than inventing a new doctrine or dogma.
O dili lang kay mangutana ta kanus amang kining giimbento, kinahanglan ila sang tubagon. Kinsa man nag-imbento na ini, no? Kinsa man santo papaha. So nganong wala may giisa nga pagsupak mahitungod ini nga panudlo sa una mga katuigan sa Kristiyanidad hangtod sa pag-abot sa mga Protestante sa ika-napulog-unom ka siglo. So kanang ang kuan ba no, ang weight of evidence no gikan sa 1st century ngadto sa 16th century wa man gyud ni supak na ini no. Yan naman sa 16th century nga nagsugod sila og utingkay og ni supak ni ining maong doktrina sa simbahang Katoliko. Unya dugang pa kun ang pagkumpisal imbento pa sa mga kaparian aron para sa mga Protestante aron pagkontrolar sa katawhan no, control the people. Nganong wala man nila ipahigawas ang ilang kaugalingon no. Gikan ini nga kasuguan kay sa pagkatinuod ang tanang Katoliko, lakip mga pari, mga obispo ug bisan gani ang Santo Papa ubos man ini nga kasuguan. So kung imbento pa ni sa mga pari, kita ron tang mga laiko mo ilang pa ipailawom ni ini no. So kini siya makita nato nga ang tanang Katoliko gikan sa labing yano ngadto sa Santo Papa na ubos nining maong kasuguan o dayag na lang kini siya nagikan ni Kristo. So brother mo na siya atong pasiuna nga kining tubag no kining maong pangutana. Well ang atong discussion brother will be free discussion kining kung doon na kayo nasugatan ng mga objection gikan sa atong makaigsuunang Protestante labi nag mga biblical or gikan sa atong makaigsuunang Katoliko nga upakay kasabot ni kasgaran sa lisod nga mga objection magikan di lang sa mga Protestante kundi sa mga Katoliko gyud no. So ato sa nang tagaan og kining paambit sa pagtubag. So akong ihatag nimo brother. Daghang salamat Brad Bon. May gabi sa pag-usab sa mga igsuuna no. Gada ni Brad Benji Malasarte nagpamati na sa itong programa Brad Bon. Nya kining akong ikatampo niya itong isulti Brad Bon no. Nga may tungod sa Sacramentos Kumpisal, ang pangutana ko na ito diha, dautan ba di ay nga mukumpisal ka sa imong mga sala? Unya dunay tao nga muingon gipasaylo ka nas Ginoo. Dautan ba di na siya? Well kung dautan na siya, obligasyon sa itong mga kaigsuunan ng mingong dautan na paghatag o pruiba nga dautan na siya. Nga malang musulti kasi mong sa niya doon ay moingon nga nimo gipasaylo ka nas Ginoo. Taga-imig pruiba nga dautan na siya. Okay. Ang sa kabutang aron ato siyang supakon kinahanglan dautan. Pero kung maayo na siya, anong supakon man ato nga maayo man. Ang ay magpailawom tas kung unsay maayo. Kini kung sakramento sa kumpisal no, this is an answer to the call of Jesus for our perfection. Gusto ni siya kapaagis tubags Ginoo alang sa atong kahingpitan nang gisulti sa Ginoo sa Mateo 5:48. Amingon ato Ginoo paghingpit kamo ingon nga inyong amahan nga nasa langit hingpit no sa ubang hubad pagbalaan. Ingon nga inyong amahan nasa langit balaan. Sa English dunay hubad nga be perfect. No, be perfect as your heavenly Father is perfect. Therefore, si Jesus Christ, no, atong Ginoong Kristo na siya tinguha nga kitang tanan mahimong hingpit. Ingon nga ang amahan nga nasa langit, hingpit. Pasabot ang Dios na sayod siya nga kitang mga tao human mapasaylo sa mga sa doon na pagyudako kay gayunan nga mapukan kita pag-usap. Kaya nagtinguha mo siyang mahingpit Wa mo siyang moingon nga karon kay ginulso man mo hingpit na mo ay lang mo pagtinguha pag yung mahingpit pag yudwa na di na mo makasa. Human mo anang Ginoo. Iyang giklaro diha nga pwede ta gyud mapukan ta pag-usap. Numo nang nihatag siya ming tagpasidaan nga paghingpit kamo. Nya makapangutan na ta, Lord, unsaon man mo paghingpit sa mong kaugalingon? Unsaon man mo nga ma-perfect mi? No, dili once saved, always saved. Dili ingon nga naluwas kay kausa kanunay na kang luwas kundi dunay kay gayon mapukan unsaon man paghingpit. Mao ni nga Ginoo mihatag siya gahom ngadto sa mga apostoles nga mopasaylos tong sa aron nga kanunay tang mahugasan. No kanunay tang mahugasan mo na tay kanabang cleansing place ba? Dapit din kanunay malimpyuhan matag higayon nga mahugaw ta. No kasagaran ko na tong mga tao gusto nood lang. Wa kay takakitag necessity. Kung unsay mga kinahanglanon sa tuang soul. Ang atong lantaw pagayo nga necessity or unsay mga kinahanglanon physical kayo. Dapat apilo na tong kalag kay ang tao lawas man og kalag. Kung ang imong giatiman pagayo ang lawas ra, patay ka nga pagkatao. Mura kag zombie bang naglakaw-lakaw ka diha pananaw nimo buhi ning tuhan na pero mura lang dili tao nga buhi kay ang iyang kalag patay man nagpuyo man diha sa kasalanan. Nya. Ano ba example ani Budmon? Ditabo dito sa niadto sa Garing Konsolasyon no buntag sayo ni Mbami ang pare atong time si Father Nash no
Mrs. Father Nash. Gamay rin kayo ng ba? Gamay rin kayo. Pero taon-taon, hibo, midaghang kita asking linya dito sa dapit kalsada. Mao day, dito ron dapita na ay tubig. Wa day agas ang mga panimalay, way agas tubig. Ang mga tao naglinya dito, asang tubig. Ingon sa Father Nash ang wali. Kung yun nga palang unta ang panglantaw na tos Ginoo, nga mas kinahanglan pa na itong Ginoo kaysa tubig, puno kita nga ng simbahan ron. Pusgar na to, mas importante pang tubig. Kay giuhaw ang atong lawas. Mga igsoon ko, atong kalag naas kangit-ngit, kano na siyang giuhaw sa tubig na langit nun. Meaning gusto siyang mahibalik sa Diyos. So, unsa bang pagi? Away lain ang kumpisal. Diin ka makadawat kag kining kapasiluan si mga sa ang Diyos mismo, maoy naghatag ngadto sa mga apostoles niya kining gahuman napasa ni siya hangtod sa atong mga pare karon sa ako panggingon kaniadto. Pulba nga napasa ni tungod kay hangtod karon na apay mo pasaylog sa nga pare. Kay kung wa pay napasahan, naundang na unta. Mao ko nas pagka-presidente sa Pilipinas. Kaniadto pinakaunang presidente si Emilio Aguinaldo. Ang iyang pagkapangulo napasa niabot karon sa atong presidente nga si Rodrigo Duterte. Mo ito presidente. Kung wa pa ito mapasa, wa tay presidente ron. Kana kay hangtod karon na apat tay presidente, puri ba nang gipasa gyud ay ang pagka-presidente ni Emilio Aguinaldo. Mao sa ding sitwasyon na sa kumpisal nung ang mga pare hangtod karon dunay gahom sa pagpasaylog sala. Yung mga igsoon humanta makadawat og kapasayloan, ingon ng pare nga gipasaylo na kasi mo mga sa. Kinahanglan doon na kay dakong tinguha nga di na mo usab sa. Kana bang sudyo mo kasing gunahon na gusto yung kang mahingpit, gusto ka mutubag sa gingon Ginoo nga be perfect, Lord, I want to be perfect. Di ko gusto makasa. Nya mga uban mo na magmana. Imposible mo tingnan nang di nito makasa pa pag-usap. Mura ba kana bang binuang nga lang sa mga tao bang imposible man dita kasa pag-usap? Well, para sa tao, no kung ato alang effort ang basihan, mo imposible na siya. Pero doon na yung mga tao nga nakakabot gyud ang gingon Ginoo mo nga paghingpit ka mo. Example na mga santos na number 1 na common kaya itong madunggan si St. Francis de Assisi, no? Nga gitituluhan gani sa simbahan og Seraphic Father. May Seraphic Father nahimo ni siyang murag anghel. Ang iyang kahingpit kung pa sa kining traditions mga Franciscano, ang iyang kahingpit nabalik niya ang kahingpit ni Adan sa panahon nga sila magkasa. Inahan na to kabalaan ni St. Francis de Assisi, no? Sa to pa di din imposible. Kay kung imposible nga ang usa ka tawo mahingpit, dili na lang isulti sa Ginoo nga paghingpit mo. Ningon lang to siya, ayun lang mo paghingpit-hingpit yung kagalingon. Moryapon, imposible na. Kani kay gisultis Ginoo, meaning siya mo inihatag sa paagi kung unsaon. Naghatag siya kahimanan kung unsaon. Nga mahingpit Number 1 nga, usas katuyuan sa Ginoo, kaning gihatag Ginoo, usas mga number 1 gihatag Ginoo, gawa sa bunyag, kining kumpisal. Paagi ning ang tao, mahingpit siya sa iyang kasalanan. Ang uban mo naman, imposible na brother, kay nas Proverbs 24:16 resulta gini Brad Alvin pag niagi no panultihon 24:16 nga ang matarong nga tao kasa kapitos uska adlaw matarong na gani nga tao. Well, wa man pasabot matarong nga tao hingpit na. Wa man moingon panultihon 24:16 nga usa ka matarong nga tao di pwede mahingpit. O bisan gitawag siya matarong, pwede nga di siya hingpit. Pero ang tanan gyud nga hingpit siguro yung matarong nga. Dunay mga matarong nga dili pa siya hingpit siya pagkamatarong, pero matarong siya nga tao. Muna nga dili ni siya contradiction, no? Inam sa 1 Juan 3:9. Ingon diya sa San Juan, kung ang binhi sa Dios naa ninyo makahunong mo sa pagpakasala. So pa kinigiya ni nga ang word of God, no? Kung ang pulong sa Ginoo naa diha nimo makahunong ka sa pagpakasala. Kana kung ang pulong sa Ginoo imong gipuy-an sa imong kinabuhi. Muna pa ba the word becomes life. If the word of God is not lived in your life, kung ang pulong sa Ginoo nimo puy is mong kinabuhi, pasa jud ka. Kung puy-an lang nimo pulong sa Ginoo makahunong jud ka sa pagpakasala. Doon na siya daghang paagi, no, may daghang teknik gitudlo ni Ginoong Jesucristo. Aron di nakakasawa kay pero in case, no, just in case lang masipyat gito mapukan ta magbalik ang kumpisalan kanunay mga bari. Kanunay mga bari dili na ingon nga ang pari kana bang abi kay white schedule diha di sa mapukumpis. Bisag white schedule pwede ka mohangyo blitan bugat kay mo konsensya. Ang uban ko mo sa nabantayan sa mga Katolik dito bad maghuwat pag schedule. Wa may schedule ron. Dili sa kong umpisal. Pero bugat yung kayo mong konsensya na kayo mortal sin. Maghuwat pag schedule. Example, Pagkanta, gutom kay ka. Wa kay kaon pila ka adlaw, pating gutuman nimo. Hindi ka abutin mo sa inyo ha. Ngay lungag. Maghuwat pa kang ngay maglungag ya para nimo. Araw mo kaon ka mangita yung kagpagi. Adi mo kasilingan, mga ilang sa kagbahaw dito. Kagutom na ganin nas lawas. Unsap kayong kagutom sa kalag.
Nung dili kang buhat ang schedule kung palitan bugat kay mo siya. Pero di normal lang nga sitwasyon. Ato ka sa schedule kay maguba ang sanghan ayos mga pati usag na lalaing mga lakaw unta no pero munta na bara. Tungod kay nihangyo ka nga makumpisal pero pong panay Padre Mark Goring ay mo panuktok na kog kadlawon kay taas-taas yung finance. Ingon ni Padre Mark Goring. Niya ako balik nos Brother Ramon, salamat kay sa inyong pagpaminaw. Bueno, salamat kay Brad no sa imong nindosod nga gipaambit og sa dili pa tang padayon ato sang paminawon kining dugang mga pahinumdom. Sentericom Iglesia. Ano may ison balik kita ni atong tulumanon ang Sentericom Iglesia. Uban ka nato karon si Brad Janjantan ug si Brad Ralph Payusan. Ug atong iskutan ang mahitungod sa sakramento sa pagkumpisal, no. So atong gipaluna ang Biblical Foundation nga si Brad Ralph no, gihatag sad siya nato og pipila ka mga punto nganong kining makatarunganon no, kining pagkumpisal ngadto sa pare. Usa sa mga sagad nga objection nga atong madungog gikan sa atong mga igsuunan nga dili Katoliko. Kining ilang kutloon sa San Marcos Kapitulo 2 versikulo 7 no. Giingon nga walay tawo makapasaylo sala kundili ang Dios lamang. Unya mao nang moingon sila nga kining pare nato sa Katoliko, pare tawo man na siya no. Busa dili sila makapasaylo sala og siya usab usa ka magsasa. Busa nganong ang mga paring Katoliko mga hasman no sa pag-angkon nining maong katungod nga iya lamang sa Dios nga tawo raman siya sama kanato. So ilang i-premise no nining San Marcos 2:7 kani mga puong man ni Kristo o kani naas kasulatan no dili mga puong ni Kristo di man ang Ginoo mo nagsulti nini kun dili kadtong mga Pariseo Brad no nga na iskandalo sila sa dihang nakita nila nga si Kristo mihatag og pasaylo ngadto sa usa ka tawo nga kining kadtong siya niya ng kuan Brad di makalakaw paralitiko. Bueno, agig tubag niini nga ang Dios lamang makapasailog sa lagi tudlo usab sa Iglesia Katolika. So there is nothing contrary no sa kani siya nga pamahayag nga na-record sa balaang kasulatan. Kay although tinuod na nga gi-record na kani siya pulong ni sa mga Pariseo pero kining kasagaran kung ang usa ka pung panalitan sa kaaway ni Kristo dili gud mao ang ibanghilista mo hatag sa iyang kining counter argument no. Pero niini wa man. Ang ebangelista wa man. So tinuod kana no nga ang Dios lamang ang makapasaylo og sala. O gani katong pagpasaylo ni Kristo ngadto sa paralitiko pinaagi sa iyang otoridad nagtudlo kato no nga si Kristo Diosad no. He has divine authority no. Pero apan ang pangutana dinhi no kabahin sa paagi man nga gipili o gibuot sa Dios pagpadangat kanato sa iyang pasaylo. Sama nga atong kinabuhi gikan gyud sa Dios apan matuod sab nga ato kining nadawat tungod sa atong mga ginikanan. Ang Dios ra man gyud ang makahatag og kinabuhi, no? Pero sa usa ka paagi maingon sa nato nga atong kinabuhi nagikan sa atong mga ginikanan, no? Isip mo instrumento nga gigamit sa Dios, no? So there is nothing contrary sa Dios isip mo tinubdan og absoluto gyud nga gigikanan sa tanang mga butang o sa paggamit sa niyang mga kahimanan, no? Sa pagpadangat kanato sa iyang mga gasa. Pananglit imo man inisgutan sa tong miaging kining simana Brad Ralph kining bunyag no mapasaylo man usab ni sa sala apan wala kita magpabunyag direkta ngadto sa Dios di ba kun dili miagi kita sa iyang mga ministro. Ang mga Katoliko nagtuong ang Dios makahimo sa pagdiligar sa iyang gahom ug katungod kun maoy iyang gimbutan sama nga ang labing labaw nga awtoridad sa estado makahimo sa pagtudlo sa usa ka huwes aron mo'y mapakanaog o mo paimplementar sa hustisya. Ang mga Protestante, wala sila katungod sa paghikaw sa Dios ni ining katungod sa pagdiligar sa iyang gahom sa pagpasaylo ngadto sa mga tao nga iyang gipili nga hatagan sa maong gahom. Nya mao na ang question kung doon na ba tayo mabasa nga kining maong gahom sa pagpasaylo nga nagikan sa Dios iya sa ning gidiligar ngadto sa mga tao no nga iyang pinili. Ang atong dayag yun nga tubag kung kuan lagi ta objective nga study of scriptures makita man nato nga klaro gyud no kining maong gahom nga gihuptan ni Kristo sa pagpasaylo iya sa kining gitugyan ngadto sa mga apostoles. Mabasa nato baliko nato ni siya no kay usa kani siya sa mga key biblical verse no sa John chapter 20 verse 22 to 23 nga si Jesus miingon siya ngadto sa mga apostoles. Ingon nga ako gipadala sa amahan ako sab nagpadala kaninyo. Ug unya iya silang gihuypan ug giingnan. Dawatan ninyong Espiritu Santo kang bisan kinsang sala ang inyong gipasaylo akong gipasaylo.
Kang bisan kinsang sala nga wala ninyo pasaylua, wala usab kini mapasaylo. So karon ang misyon ni Jesus mao ang pagbungkag sa sala ug siya mihatag sa susamang misyon ngadto sa mga apostoles. Nasayod si Jesus nga ang ila lamang no nga tawhanong katungos dili sila makahimo nini. Mao nang si Jesus mipadangat ngadto kanila sa talagsaong pagtugyan sa Espiritu Santo alang nining maong pinasahi nga buluhaton. Ang pag-ingon nga si Jesus wala mohatag sa matuod nga gahom pagpasaylo sa sala, mao'y pagkuha sa matuod nga kahulugan sa mga pulong nga gilitok ni Jesus, no? So ang atong Ginoo sa iyang mga puong redap Juan 20:22 ngadto 23, wa man ni siya magsultig sa bingay, no? We have to accept these words of Jesus at face value. Kung si Jesus miingon nga kung ang sala sa mga tawo inyong gipasaylo ko kini, kung ang ilang sala wala ninyo pasaylo o wala usab kini pasaylo, nan kini klaro kaayo nga gahom sa pagpasaylo, no? Og siguro gyud nga katong maong gahom gamiton og pahimuslan sa mga magtotoo diha sa ilang pangayog pasaylo ngadto sa mga apostoles. Balik ko na to matuod nga ang Dios lamang ang makapasaylog sala, isip mo itinubdan sa pasaylo. Ug mao kini siyang gipasabot sa San Marcos kapitulo 2 bersikulo 7. Og si Jesus isip Dios mipasaylog mga sala, pinaagi sa iyang kaugulingong otoridad. Ang mga pari di as kumpisalan mohatag sa Dios ng pasaylo, dili pinaagi sa ilang kaugulingong otoridad, kundi pinaagi sa gahom nga ilang nadawat gikan ni Kristo diha sa ilang pagdawat sa sakramento sa orden sa pagkapari nga mao'y nakapahimo nila nga mga sumusunod sa mga apostoles sa ministeryo sa pagpasaylo. So mao nang makita sa nato ang kalainan, no? Si Kristo mipasaylo siya by his own authority. Ang mga pari des kumpisalan mohatag sila Dios ng pasaylo pinasukad sa gahom nga gihatag ni Kristo kanila. Ang pari sa paghatag og solusyon, moingon siya nga ako nagapasaylo kanimo sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. So he invokes divine authority. Iyang giilang nga kanang maong gahom wala magikan kaniya, kundi siya ministro sa pagpasaylo nga gipili ni Kristo. So hinaot nga masabtan kini sa ato magigsunan nga mga dili Katoliko. Kay maingon nga diha sa bunyag, no, na amay ministro sad. Di man mahimo kita ra say bunyag-bunyag sa atong kagulingon o ang Dios mo ay atong direkta nga pabunyago na to. Mga sa langit, Lord, bunyagi ko. Di ba, no? So ang mga protestante, no, may ilasad sila nga doon nagay mga ministro. Nga kanang bunyag mo pasaylog sala, pero doon ay mga ministro nga mo administrar kanato ni anang sakramento sa bunyag. Mo sad ang kumpisal, no? Kining dunay ministro nga gipili ni Kristo nga mo administrar kanato sa maong sakramento aron pinaagi nini madawat nato ang grasya sa pagpasaylo nga atong gipangita. Pero dunay mga usa sa mga nasugatan nako nga debate, Brother Ralph, no, dito sa Leyte. Kining usahay gud sa ngadto-ngadto og kining cross examine murag di man gid sila makalikay, no, nga katong mga apostoles nakadawat gyud gahom. Mao nang mangita na lang sila og laing rason. Ingon sila tinuod man na nga mga apostoles nakadawat og gahom pagpasaylo sa salagi ka ni Kristo, apan ang maong gahom ila lamang kadto, no, nga katungod wala kini ipasa diha sa simbahan. So kani siya partly gitubag naman ni Brother Ralph, no, kay kung wala mapasa wala unta karon, di ba? Sa pagkangahan nga naa gyud karon, so do na gyud kining transmission, no, of authority or kining maong katungod, no, o gahom sa pagpasaylo. So kini siyang maong objection. Again, we can answer this in kining within the context, no, of the mission of Jesus o sa mission sa iyang simbahan, no. Si Kristo may padala og mimando sa iglesia sa pagtudlo sa ng katawhan hangtod sa katapusan sa kalibutan. Busa ang mga apostoles nga mo'y nahimong mga unang panguho sa iglesia, kinahanglan gyud nga mopasa sa lintunganay nga mga gahom ug katungod ngadto sa ilang mga sumusunod, no. Ang atong Ginoo nahibaw siya katong mga apostoles tao to sa mga matay. Pero siya miingon, ako maguban kaninyo kanunay sa tanang adlaw hangtod sa katapusan sa kalibutan. So kanang maong pasalig nga siya mag-uban, dili lamang kutob ra sa mga apostoles, kundi pasalig kana nga nilangkob ngadto sa ilang mga sumusunod sa tanang adlaw hangtod sa katapusan sa kalibutan. As long as the church will continue the mission of Christ, so ang mga gahom nga nadawat sa mga apostoles gikan ni Kristo mahipasa gyud ngadto sa mga musunod kanilang mga panguho diha sa simbahan. So dugang pa ang mga kondisyon nga pamaagis o kahimanan sa kaluwasan kinahanglan nga managsama alang kanato ingon man sa unang mga Kristiyanos.
Di ba, Brad? Mm. Kaya pananglitan kung sa unang katuigan sa apostolic times na agyod ang power to forgive sins, no? Sa mga apostles niya, nihunong ra didto. Di mo ra tag alkansi ta karon, di ba? Or dili patas maanpero. So, kinahanglan parehas gyud, no? So, mauna kung kadtong ubos pagdumalas mga apostoles, kinahanglan nga mangayo sa Dios ng pasaylo gikan sa mga apostoles, nga tao usab sama kanila. Walay katarungan nga kita karon higawas ni ining pamagiha. Kita nakaambit sa mga nagsabang nga pribilehiyo sa unang mga Kristiyanos o kinahanglan nga ubos usab sa susamang obligasyon. So, kanang privilege na asay accompanying obligation ba, no? It is a privilege, no, that we have the sacrament of kining confession, but there is also an obligation on our part, no? Kaya ang Ginoo ni respetar man siya sa tawhanong kagawasan, di man siya mupugos, mubunlot na to, no? Nya sunod na tong kaamgo tuwa na ta suod sa confessional box. Kinahanglan gyud nga mahimo sa tag mga lakang, no, sa gawas nun nga paagi sa pagduol sa maong sakramento. Sa wala pa mutunghang mga apostoles, ang tanang mga Kristiyanos midawat sa pagkumpisal. O mga protestante, no? O pa sila mutungha. Sa ikaupat nga siglo ato makita nga si Saint Ambrose nga nalilipod sa pagkumpisal pinagis pag-ingon nga kung ang tao makapadangat sa kapasayloan sa sala pinagis sa bunyag, siya wala mo angkon sa mas dako nga gahom pinagis pagpasaylog mga sala diha sa kumpisalan. So nindot ni siya nga argument ni Saint Ambrose, no? Yung bunyag pasaylog mo nagsala o kana gidawat sa mga kaisunan tong protestante, no? So mingon siya nga ang pare dihas pagkumpisal wala siya mo dawat og mas dako nga gahom kaysa muagi pinagi sakramento sa bunyag, no? Nga ang mga pare naghupot nini nga gahom usa ka Kristohanong doktrina, no, sa iyang panahon ug mao gihapon og doktrina sa Iglesia Katolika hangtod karon. Ang prueba niini mao nga ang Greek Orthodox Church nga misiak gikan sa Iglesia Katolika sa 10th century, no, nagpadayon gihapon ini nga apostolikanhon nga balansayon. Samtang ang protestante misalikoy ni nga punudlo sa ika-16 na kasiglo tungod kay kini dili man sayon o makapapiko man sa verbo, no? So mao ni siya nga atong ikapaambitubag ni ining maong mga kining difficulties, no, sa atong magigsunan ng mga protestante o atong panghinaot nga pinaagi nining atong pagpasabot medyo mahanaw-hanaw kining minus-minus ba, no, ang kining difficulty nila kay well, tinuod, no, na amang labi na kung ang atong upbringing, no, nagtubo ta sa environment nga protestante nga dili lang nga dili katoliko kundi hostile pa gyud sa simbahang katoliko, no. Medyo lisod gyud ang pag-overcome sa gitawag na to bias, no. Pero ang grasya makapahimo niya na suma sa mga example na panlitan si Dr. Scott Hahn kaniadto sa siya ka dili lang non-Catholic kundi anti-Catholic yun, no. Panita siya pamaaging mga Katoliko, mga kabig yun niya, no? Evangelical, no? Kining Presbyterian. So, pero pinaagi sa grasyas Ginoo, pinaagi sa iyang pagtuon, pagpamalandong, na hidangat yun siya ngadto sa simbahang Katoliko. So Dr. Scott Hahn o guban pa ni mga kauban mga protestante, no? So, nakadangat yun sila sa pag-ilas kamatuuran o kaingon tang salamat sa Ginoo, no? Tungod ni ining maong sakramento. So maikson akong ihatag ninyo pagbalik si Brad Janjantan alang sa iyang dugang pagpaambit kanito. Salamat kay Kuya Mon sa imuhang paghatag og katinawan mahitungod sa confession nga usa gayud ka gasa sa Dios diha sa iyang simbahan nga angay natong hangpon o pahimuslan kay kini gipili man sa Ginoo. Gihatag sa Ginoo og iyang gipili nga maoy inuntang ato ang dangpanan, no? Ang sakramento sa kumpisalanan may atong dampanan alang sa atong pagpakig-uli sa atong relasyon ngadto sa Ginoo. Sa dihang nagpaambit ka Kuya Mon kining mahitungod sa pagpangumpisal, dunay usa ka kasinatian nga naglibog siya nga gabalik-balik naman siya pangumpisal. Unya wa siya kasabot kay ang ihang kinabuhi balik sa kumpisalan, balik sa sala, balik sa kumpisalan, balik sa sala, the same sala. Usahay itugot na sa Ginoo nga mahitabo sa atong kinabuhi haron makita nato kung unsa day kadako ang gugma sa Dios kaysa dihang musod tas kumpisalan. Unya maingon ang pare nga, Brad,
akong giihap ang imuhang pagsudong kumpisalan. Murag 1,500 naman niya. Murag dili na pwede ha kay sobra na ka. Kana bitong makita nato kung unsa day kadako ang gugma sa Dios. Wa gyud dihay gibutang Brother Ramon nga sa pultahan bitaw kumpisalan nga palihog og ihap sa inyong sala niya katong nilapas og 3,000 nga pangumpisal wala na may sod. Di na mo kasod, no? Baita no kung inana ra day ang gugma sa Ginoo dunay kinutuban. Nagpakita ang Dios sa iyang way kinituban nga paghigugma nato. Usahay tingali ang ato ang sala gabalik-balik no karong simanahan ang umpisal ta ni Father. Pagsunod simana mao gihapon. Katulo ikaupat kausagatos mao gihapong sala. Kung atong pamalandungan pag-ayo, kung ang usa ka higala nato magkakita. Grabihan nimo bro no. Pila na katuig mo oram gihapon na imong sa okay mo oram man sagud gihapon imong bisyo. Suyo para man sa gihapon ang amon sa imong bisyo suyop yang imong ikumpisal libak. So suyop ra gid gihapon. Pero imagine gud na wa gid mingon ang pare nga lakaw no og ang imuhang sala wa gipasaylo. Pangadji dito tulo ka amahan namo, tulo ka maghimaya ka Maria o tulo ka imaya samahan no ang imong sala gipasaylo na. Bisan pag kapila ka mo balik kay ang gugma sa Ginoo way kinutuban. Mao na nga unsa may angay na tumbuhaton. Hangyo lang sa Ginoo. Kay usahay sa atong pagkumpisal daghang kay tag makatunan. Sa mga panghitabo sa atong palibot tingay do na tay higala, do na tay amigo. Maingon tingay ta niya noon sa manintawhan na pila naman katuig wa magyapon ni siya mausab. Kung atong tan-awon ang ihang kinabuhi daghan kay tag mapamalandungan. Pidi tingay ta maingon nga kaning tawhana no wa pagid siya na usab. Ang kay wa naman sa di mo siya walihi no? Pag niingon siya nga di na siya mukuyog nimo wala naman sa kamobalik niya no? Nga kung nagpadayon ta sa paghisgot niya mahitungod sa pulong sa Dios pasin unta nga siya dugay nang nabag-o. Pero kung pananglit nga kanunay ta niyang naghisgot sa Ginoo unya siya wala gyud siya naminaw o wala nagpatalinghog mo nay gipadayag nga salig gyud ka og nituo sa gahom sa Dios. Kay God make all things beautiful in His time. Dili man ta mowali sa usa ka tawo kay ato siyang bag-ohon sa 20 nato kawali o 30 nato kawali o 50 nato kapag paambit no. Kundili God make all things beautiful in His time. Diha sa tong pamilya, diha sa tong kinabuhi. Usahay maglago ta nga ngano man ni si Papa, ngano man ni si Mama. Maora man gihapon. Dako na lang mi, naminyo na lang mi, nang kaanak na lang mi. Wa gyud na usab si Papa ug si Mama. Wa ta kabaw, gitugot na sa Ginoo para ang imong silingan gisukod ang ihang pagtuo. Mingon tingay ta nga bitaw no. Si Papa ug si Mama wala na bag-o. Maora gihapon. Pero ako nakatabang kay ning pagkabadlungon ni Papa ug ni Mama. Kay ako nahimo kong maayo nga ginikanan. Kay di ko ganahan nga ang akong mga anak makasinati sa bati nga Papa ug Mama nako. Dili ta kakita sa kaayuhan nga nahitabo sa atong kinabuhi. Nga usahay ang mga butang nga bati nahimong gasa sa Dios harong kita mahimong nindot. Usahay sa atong mga pagtan-aw sa mga butang nga daotan para nato daotan gid na siya. Pero kung atong sudongon angay ditang magpasalamat nga pagkabulahan ako nga ang ako ang Papa bakaha o Mama bakaha dili pareha na among silingan. Pero ayaw
tamaya. Akong gipasabot nga wa ta kakita kun unsa day kakabulahan. Usahay manggod bagulbulan na kay ta sa Ginoo, usahay dili na ta mohatag og bili sa gugma sa Ginoo sa atong kinabuhi matag karon og unya. Kay usahay ato namang ikumparar ang atong kahimtang ngadto sa uban. Pero ang panghitabo sa uban usa day na kanindot nga gasa diri nato. Mao na balikon nako ang kanang kumpisalanan gihatag sa Dios nga angay natong pahimuslan. Kay diha sa kumpisalan makahatag ka nag milagro sa atong kinabuhi. Tingay sa atong pagpangumpisal karon miunta nangumpisal man ko miaging adlaw niya. Isaad ko sa Ginoo nga di na ko magbuhat niini. Mao lang gihapon. Mura magway epic. Ayaw oy. Padayon. Kay ingon ang Ginoo nga duol ka nako. Kay hupayon ko kamo. Pagtuktok. Kung saon man nato pagpalambo sa atong relasyon sa Ginoo, kung sa hangyo nato sa makausang higayon, tubagon din ta. Kung nato ng pamalandungan pag-ayo. Kung saon nato pagkakita sa gugma, kaluoy sa Ginoo, kung sa atong pagpangayo niya, tubagon din ta. Ang gugma sa Dios iyang gihatag dili lang sa ato ang paghatag niya sa atong gipangayo panginahanglan, kundi ang gugma sa Dios iyang gipakita alang sa atong katuyuan nga makakaton kita. Tingay moingon kita nga Lord ganahan kay ko Ginoo nga dili nako maghubog-hubog. Unya wa man kakabaw nga kana imong paghubog-hubog. Kay resulta na sa sala sa imong ginikanan nga dako kay atraso imong ginikanan sa Ginoo nga murag si Haring David nakabuhat og sala nga epekto na siya sa sala sa imong ginikanan. So mahitabo gyud na ang imuhang kahimtang kay epekto man na sa sala sa imong ginikanan o sa imong katigulangan. Kay lagi usbo nako nga atong sala dili lang ni ang kastigo dili lang nato kun dili ngadto sa atong second generation o ngadto sa third generation o hantod pa depende sa gidak-on. Mao na nga diha sa sakramentos kumpisalan kun wala tingay ta madukti ayo lag kabalaka. Kay kun magpadayon ta moabot ra ang adlaw nga ang Ginoo magaayon nato. Kay ang gugma sa Ginoo gud usahay di ta kasabot. Ingon ta nga Lord nganong inaniman nga baningon ka nga pangayo kay hatagan, pangita ug kamo makakaplag, pagtuktok ug kamo pag-aablihan. Unya nangayo ko nimo Lord nga imo kong pakunungon ani akong inom, wa man lagi. Nangayo ko Lord nga mahunong nako ani akong pagkadik-adik, wa man lagi. Padayon lang sa pagpangayo. Kay ang Ginoo maghimo man sa maayo sa iyang panahon. Usbo nako wa ta kabaw kon kanang mga panghitabo gumikan ba na sala sa atong ginikanan ug sala sa atong katigulangan. Ang importante ngayon ang Ginoo nga duol kamo diha sa sakramentos kumpisalan kay mao man na ang tagbuanan sa grasya ug kaluoy sa Ginoo ug pasaylo dinhi nato. Sa dihang moadto tag doktor dili man usa ka check up nga maayo dayon ta kadaghang mga sakit masakiton diha nga kapila pa magbalik-balik sa doktor una maayo silang sakit mao sa na ang kumpisalanan nga dili na pasabot nga nisud tag kausa kana po ka 50 mabag-o na ta. Padayon lang kay ang Ginoo nagtan-aw man sa singgit sa atong kasing-kasing ay kahadlok dili pa ulahi ang tanan. Kung naglago ta nato kay maora gihapon ang atong kinabuhi, maora gihapon ang atong gibuhat, sagdi lang kay ang Ginoo nakakita sa imong tinud-anay nga katuyuan alang sa kabag-uhan. Kuya Mon, balik diha kanimo daghang salamat. Una salamat kay Badjan nya brad nga na siguro tang sumpay no sa kanang giingon ni Badjan Jantan kay
murag usa man sa ni ka common yun nga kasanitian sa mga Katoliko. Ako nakasinati sa kunini nga kanang pag kumpisal ta mo lagi na no, no doon gihapon mga okasyon nga mahitumpawa ka sa mao gihapon nga sala no. Nya posible nga ang atong mga kaisunan mo ma-discourage no, mo resulta nga to sa pagka-discourage mo mas murag wa may epekto no. So ikaw Brad, sa may imong ikatampo nining maong kining may nato nga difficulty or actual real situation yun no sa daghang mga Katoliko. Okay, thank you, Brad. Well, kung ito ibase sa Biblia, no, doon ay masabot na diya Sirach 21, uno to sa 2, no? Masabot lang, dili yun yung word for word nga maglikay ka sa okasyon sa sala. Kasagaran na to, nga nung itong pawak, tas maogya pong sala. Kaya kumanta mo gawa sa kumpisalan, maogya po na itong gibuhat. Example, nakasakit ka sa butang ka, sakit ka sa atay, tungod sige kag inom bino, hubog kay ka. Nya ni adto kas doktor, dok. Pagkair kong tambal, dok, aron mulian ko ani. Pagka ang kagtambal, doktor, istaan ka, aron mulian ka. Human, gawas ka sa ospital, balik na sa giginom, ay di maorag yung sakit tayo gaman. Na dapat, doon na tayo buhaton. Doon na steps, no nga. Kapaman, tanili, may nag-control sa lawas. Ikaw ba dyan na ba'y nag-tio ni mo nga, silod ka kamalait room, sa di ka magpakasa. Ikaw nga nang binuhatan. So, muna kasabot ka, unsay sakto. Dapat, pili ni mo buhaton ng sayop. Ari kasi sakto, kay kasabot mo ka unsay sakto. Nung may nagpugos sa tuwa na, Diyos ay ato alam ng kanabang weakness ba? Nung makasata. Doon na itambag ang mga santos, nindot kayo. I hope, no, sa mga naminaw, buhaton ninyo. Kaya kung di ninyo buhaton, useless gyapon. Nung kas doktor nga, tumaranin ba Jesse, karoon mawag tayo mong hilanat, Bradmon. Di mo tumaron. Hilantan ka lang gyapon. Hindi mo yung tumaron, no, buhaton mo. Tambag ni Saint Mother Teresa of Calcutta, ingon siya, simple prayer never fails me. Mga simple ko nung pag-ampo, ako nung siya gipakyas. Ako personally, I myself can testify that simple prayer never fails me too. Nga diyang hapit na ang sabi ito, Bradmon. Padung na okasyon sa kabantay kami iya, makasa na gyugani. Hangyo di gas Ginoo, Lord, tabangi ko. Hangyo di gas Ginoo. Ay kung ingnang di katabangan sa Ginoo kung sincere imong heart, makalikay gyud ka. Pero naman yung mga tao, Bradmon, nga ang gisultis ba lahi sa unsay naas iyang singkasing. Pero magampo ka ama namo nga sa English pa lead us not into temptation, no. Ilikay ta sa tala, no. Lead us not into temptation. Yung man ikaw nisud ka rito sa temptation. Para kapag nisud ka kanang imnanan nya imong bishop lahubog ka sud ka imnanan nya ampo kas Ginoo, Lord, lead us not into temptation. Nisud ya. Nisud mo gani ka. What ka nisud ya kay di mo ka ganahan temptation. Mo bitaw mga santos kaniadto mo niya nindot nga example kinakaundang binis sila pagpakasa. Ilang gibuhat nila kay gyud sila tinudanay. Sila gipanghimo ba? Manigi itong sawali ni Santos si Maria Escriba bitaw. Nga di santos kaniadto nga si gayon nga tintalon siya sa sala sa flesh. Ang iyang buhaton mo layat siya sa dos bugnaw kayong dapit. Yang laing santos magligid siya no sige buhat. Yung Santos si Maria Escriba ikaw sa may gibuhat nimo. Kay kung wa kay gibuhat awa yung kay tinudan na yung desire ng makahunong sa dapat na kay action. Yung action niya. Doon na inindot kay nga tudlo, no, ang Bible, no, Hebreo 4 bitaw. Sa ahon mo versikulo 14, padung 16. Basahin ninyo kamong mga naminaw. Hebreo 4, versikulo 14 ngadto 16. No, ingon dia sa mga versikulo nga si Kristo ang tanang kasamahan sa tao naa niya. Sa to kay tinuod bisang nahimong tao. Gitintal siya sa tanang paagi sama na to, pero wa siya magasa. Nya do sumpay nga giingon, kanunay kitang magpaduol di trono sa grasya. Kung kagaingon kanunay itong dalon di trono sa grasya. Sa mga example sa ning trono sa grasya mo sa Kristo mismo. Ang lawat sa nuwan size 56. Ngayon sa Kristo diha nga ang mukaon sa kung unod ug mainom sa kung dugo magpabilin dinhi kanako ug ako diha kaniya. At kaana tong example nindot. Sa mong balay des lahog, di man kinalayo sa Sibuzo bitaw na dyan. Ito si Sibuzo na dito mga kakaliwat na ko dito. Kita gagawa ng unggoy. Kanang unggoy, taga-ari yun nagkanang saging sa tigbantay. Kada-adlaw ginang itagaag saging. Dugay-dugay na gyud kong panahon naka-obserbar sa mga unggoy, Bradmon. Hangtod karon wa pag ko kakitag unggoy nga nahimong saging. Unggoy lang gyapon. Nakita ang atong pagkalawat ni Jesus Christ, ang pagkalawat ni Jesus Kristo, naghatag itong paglaom nga moabot ang panahon, mahimo kitang sama ni Kristo.
Kay kung sige tag kalawat niya, wag kita mahimong sama ni Kristo unggoy lang gihapon. Wag gihapon mahimo nga sama sa iyang gikaon. Nya, doon na tayo goal, mahimong sama ni Kristo. Nya, doon na pagilaing teknik, daghang teknik nga gitudlo ang balaang kasulatan. Kung saon nga makaundang ta sa ang ato lang yun ang pag-apply. Ang pag-apply sa teknik. Usas gitudlo diha sa itong pinakaunang sa Papa, San Pedro. Ingon San Pedro diha siyang unang sulat, Kapitulo 4, versikulo 1, 1 Pedro 4:1, ingon si San Pedro, ang nag-antos nining kalibutan, nakahunong na sa pagpakasa. Kaya itong pag-antos, paagi din yung makahunong ka sa pagpakasa. Example, prueba nga nung tinuod eh. Palitan ka ni Adto, kiro ka, kusog ka mangulata. Man, sakit ka, nagluya na ka, makapangulata. Kahunong ka na sa pagpangulata. Di ka na makasa na itong maong sa. Okay, tusi mong pag-antos labi nag-imong gihad sa Ginoo. Ito pag-antos, makahimo rin na itong makahunong sa pagpakasa niya in connection sa gisulti gyapon Brad no nga dunay uban mo reklamo ngayon ta ko pa sa ilos Ginoo Brad nag-antos nung gyapon ko ni daghang problema bim na ko human ko sa ilos Ginoo wa na ko ikasakit wa na ko pag-antos sa iyo imong pagsabot sa opisyal. Christ did not came to eliminate suffering in this world, rather He came to put meaning to suffering. Wa mo mis Kristo ron wag tango ng kasakit ni ani siya ron ng atong kasakit doon na nay kahulugan kung ato ning isumpay diha siyang kasakit sa krus atong i-offer sa Ginoo ba personal experience no sa mga panahon dito Redmond nga ingon ta mampuon kita dagdag yung adlaw sa ginaboy nga kaingon sa kumurang kubo ka sa aron lawa kana bang ginaad ni mo Ginoo tibok adlaw nimo ba nya doon ako ila kailangan ingon sila ko kanito doon ako sultingan kung si brother ako ba makasa mo ko kadadlaw maon gyapon sa ay ako ginganing ko aron di ka makasakin hanglan ka grasya sa na ko pag dawa sa grasya ingo magampo ka sa magampo bit ako nigmata na ko brother anya maon gyapon lagi kasaam lang gyapon ko pila ko gipungutan na pila sa kakaoras magampo siya lagmit labing dugay 5 minutos ingo mao na alkansi man ang pagampo sa imong tentasyon ay mo pagampo 5 minutos lang tentasyon 4 oras na ani mo lukigo ni pagampo kay kuha mo nang ang pasyang nani mo gamay ray kumpara sa mga tentasyon nga niabot kay natoy para ito nagsuwat sa libro nga titled Prayer is the Key to Salvation. Ang pag-ampo mayawi alang sa kaluwasan kay ngano man nindot kasi logic dihat pag-ampo malawat itong grasya aron maluwas kinahanglan ta grasya nya dihat pag-ampo makadawat grasya therefore kung di ta mag-ampo di ta kadawat og grasya di ta maluwas munang tungingon sa mga santos simple prayer makalikay ka sa basta sincere ang imong kasi nga nag-ano kas Ginoo gitulong na sa Ginoo Mateo 26:41 yung Ginoo nga pagtukaw ka mo pag-ampo aron maka di ka mo mabuntog sa panulay magtukaw og mag-ampo ang uban ani brad mo nang mabantayan kini ra pong pag-ampo di kalimot buhari itudlo sa Ginoo nay pagtukaw nay pag-ampo meaning vigil meaning matag yung higayon bisag sa usa ka semana usa lang ka adlaw pagka kanibang Domingo kadlaw matag sayo kay adlaw ginis Ginoo Domingo kadlaw nga mga mag-ampo ka na ng oras no muni gibuhat sa mga santos atong sundon kay og yung igol ang tanaw-tanaw diha mo kitang salida ba nang dito ang kinabuhi oy wa kita kasunod atong sundon nagtukaw ang mga santos kaniadto nag-ampo sad wa na sila makabalik pa sila mga sa muni nga kining gisultis to Ginoo kung i-apply ni mabuhat yun nya mahitabo yun nga di ka kasa kay dili ni taghap matatayat ito kus katao lang nakasunod yung taghapan na to pila nakasantos na lista simbahan nakakopya niya ng gitudlos Ginoo nga magtukaw magampo aron di mabuntog sa panulay wa gid sila mabuntog sa panulay bisa pag sa kadaghang sa pagsulay di kay ang gahom nga naa sa pagampo labihan pa nakadako ibang para sa pagsulay kung imo pagampo bitang ta sincere sad laing punto gid mga magtagag pagtagad nasumpay sa mga sulti laing bahin sa argumento ba laing bahin sa argumento pero the same root no riharang nga ugatan kining nay mo ingon bitaw mo nga uy ang gisulti ang Ginoo nga pasaylog sa mga apostoles ay nyo dumagi o ingon re apil ring mga pares Katoliko ha wa man ini mo lumagan apil re si Pader Kuan mga pasaylo ni sa kamo mga Katoliko dugang-dugang ning inyo abaw sana to mao ra gyapon argumento atong ibaws sa pagsultis Ginoo nga lakaw mo sa kalibutan ni waling may balita ang gisultian sa Ginoo mga disipulo niya nga naa dito wa kay apel pastor anong walim sa diba anong walim ka
Okay, apil ito kay ingnan sa Ginoo. Kita mo sa ato pasayo pang inyong argumento. Kamo tanong ingon sa Ginoo Mateo 10:40 nga ang mudawat kaninyo, nidawat kanako og nidawat kaniya nga nagpadala kanako. Ang Ginoo nihatag maggahom sa apostoles mo pasaylog sa. Munong ba na diha? Kung munong ka dito, ang Ginoo mo na usap. Mura bag ang iyang gahom nga gihatag mo sa iyang katawhan pagpasaylog sa kuto ra dito. Ang Ginoo wala na inana nga gahom karon. Ay kalimot na sa Hebreo 13 bersikulo 8 na si Jesucristo mao kaniadto karon og sumaabot kung kaniadto nihatag sa gahom sa mga apostoles pagpasaylog sa mapugnan ba din natong Ginoo nga hangtod karon dunay mga pare at aga niya gahom pagpasaylog sa pugong sa Ginoo kay iyang gahom way kausaban kung kaya niya nga mohatag gahom sa mga apostoles pagpasaylog sa well ngano kun di niya makaya nang ihatag ng gahom mga tos mga pare kaya sa kayo sisiyor kay nas Ginoo kumpara nato nga dito kayo mo na pero para sa Ginoo kaya kayo no lahat nga kung isulti aron dita makakaton daon sa unjud paghunos pagkasa epektibo jud guys tanan epektibo kayo usan is mga saad sa Santos nga Rosaryo nga makahunong ka sa ikatulong tingin nga saad kung ako masayo pagampo sa Santos nga Rosaryo pagampo sa Santos nga Rosaryo nga kini pagampo sa Santos nga Rosaryo dili na to sabton nga may uban nga nakaampo siya karon human aman ako kaampo iguman niya kaampo mo ato mas diskuhan matay kag imposible lang hindi ka makasa iligsuon nimo nito gawas ang tingay ka nang gigiyahan di ka sa Santo ba nga ang imong tuyo dito mission pag convert sa mga dito pero niadto ka dito kay imong tuyo maglingaw-lingaw pud nga to tan-aw ko 99.9% imposible kung makalikay ka sa human ka mag-ampong imong gibuhat nagbalaan ka lang gihapon sa ko galingon di kay kana bitong suod simbahan ba mo Santos iniksuod mesa simba dito anghel kay tanan dito may PHB video pa sa mga kauban na dyan anghel kay ning suod mesa pero kung kay nigawas di mo niyo naman sad di ba wa mo ka pangutanan suntuhanay nigsuod mesa anghel kay dito buutan dito yung yango pa dito sa mga kauban simbahan pinigawas di mo niyo kayo ay ano tamay bong kana mga tahanan nindot kay nagpag-ampo dyan inigsuod na simbahan tus mao na dito sa water mangoros ampo Ginoo ako ibilin ako mga kasalanan. Ikaw mas misa inigawas na mao gyapon tos mouse water gampo Ginoo akong kuhaon akong gibilin. Inigawas mubalik sa pagkadautan. Dapat inigawas nato simbahan katong sa nga giwagtang na dili na to balikan. Daghang paagi ana palitan imong kaila nga libakira kayo mo hinungdan makapanglibak sad ka. Well ayog duwel og dugay atong tawhana. Amigo kaniya makita mo pero ayog duwel dugay igtubay sa mga istorya kay maka-apil kami yung panglibak. Kabaw na kana dapat conscious kadaan nga posible ning may tabo sa to pa imo nang gibara daan gampo sa kadaan Ginoo dili kay mo lang own effort no kuyo gani mo pagampo ni ako nagatunan sa mga amigo mo si Pedro Nobel Bernasi ingon siya nga ura ba kanabang kanang gamay pa lang animo sa aksyon legit dayon once gani entertain no na nimo maglison na kag pugong sa mga galingon na makasayad abot na sa second level yan lang mo botog balik ni Brother Ramon. Bueno, salamat kay Brad no sa imong nindot sad nga gipaambit pinasukod sa imong kasintian ug sa imong sang kasayuran no mahitungod sa mga panudlo sa atong simbahan. Well, usa sa mga kini mo paambit sa kun ining giskutan nimo ba dyan no nga do na magoy mga Katoliko lagi nga mo naa sila na ng dilema nga kining sige sila kumpisal nya balik magyapon no. Nya usa ang uban tingali na wad na sila og kining kadasig nga mo pahimuos sa sakramento kaya alang kanila murag wa man gihapon balik mo lang gihapon no nya ang uban magduda na sila kung epektibo ba gyud no ang sakramento sa pagkumpisal sa pagtangtang sa atong mga kasalanan. Well una kinahanglan nga atong tanawon kay ang sakramento sa confession buhat mo kana ni Kristo nya ang tanang buhat ni Kristo hingpit no ingon nga siya hingpit man. Kung kini siyang sakramento sa atong pagpahimuos nini wala kini siya makahatag og mga ingnon ta bunga no sa atong kinabuhi ang defekto nini dili diha sa sakramento kun dili ang defekto nini posible naa nato no kay sa gihisgot ni Brother ganiha kung kanang tambal iresita sa doktor kundi sa nato tarungon sa pagtumar sigon sa giresita o hibaw ka na to sa doktor di sad na siya makaayo no posible pa tang ma-overdose o posible sad nga kuwang ra nga atong gitumar Sa mo tang sakit. so posible na nga wa na to himo ang maayong pagkumpisal no
Kay kung himuon lagi nato ang maayong pagkumpisal, dili man gid na mo sipyat, no? Nga ang sakramento makapamunga gyud og mga maayong bunga dinhi sa atong kinabuhi, no? Labi na diha sa atong pagtangtang sa atong makasalanan o pagtubo nato diha sa kahimtang sa grasya. Busa mo paambit ko sa atong mga kaigsuonan karon, no? Unsa may mga gikinahanglan gyud aron mahimo nato ang gitawag nato good confession, no? Kay kasagaran posible nga ang nahimo bad confession, no? So inguna na wala gibunga, but we have to make a good confession. May tungod nini paghimo nini maayong pagkumpisal, maayo nga makat-on tagikan sa mga maestro sa mga espirituhanon ng mga butang, no? Spiritual masters o ang atong gipasabot mao mga santo sa atong simbahan. So sila ilang na pamalandungan ug ilang yung napuy-an nila sa ilang kinabuhi. Ang epektibo gyud, no? O ila kining gipahibaw nga di kanato. O salamatan nila sa ilang pagpamalandong o sa ilang kabalaan nga miabot kanato kining moong kasayuran, no? Alang kanako gikan gyud sa Ginoo. Usan ini sa gikinahanglan sa maayong pagkumpisal mao ang atong paghimo sa kining pagsusi sa atong konsensya. So examination of conscience. Dili mahimo nga modritso ra ta sa pag kining confession without a thorough examination of conscience, no? Nya mahitungod nining pagsusi sa konsensya kinahanglan nga atong pangayon ang lamdag gikan sa Espiritu Santo. Kay ang atong Ginoo mingon siya sa Juan 16:13 nga inigabot sa Espiritu Santo iyang pailhon ang kalibutan mahitungod sa sala. So it is the Holy Spirit which will convince or convict men of sin. So ang Espiritu Santo mo lamdag kanato mahitungod sa atong mga sala, unya mahitungod sa kadautan niini, no? Kay ang atong tawhanon nga kinaiya ang iyang tendency buot natong himuong gaan ba, no? Ang atong mga sala, we want to justify our sins. Pero kinahanglan nga mga itas lamdag sa Espiritu Santo aron iya gitang pailhon, no, sa kadautan sa sala ang atong nahimo. Diha gyud sa iyang tinuray gyud nga kangilad, no. Kay kining sala gud itabon-tabunan man ni siya nga murag nindot. Nindot ni siya, no. Kanang AC. Kaning hubog-hubog di man siguro ni siya inguna na kadautan kay katuban ni si katong nakitam sa tunako si FD man sad to, no. Nag-iinom man sad. So mo justify ba, no? So, kinanglan nga mao na, no? We have to face the reality of sin. Nya mahitungod sa pagsusi sa konsensya, ang atong simbahan doon na siya mga guides, no? Mga abag aron kita makahimo nini. Pananglit diya sa Santo Rosario, nya nakakita sa kunini diya sa kining Lourdes Paris, no, nga doon na sila kining gamay nga papel, no, nya naa dito ang mga napu kasugo, unya unsay mga kalapasan batok sa matag usa sa napu kasugo. No. So kana siya makatabang kanato sa pagsusi sa atong konsensya kung sa unsang pagihan kita nakalapas sa balaod sa Dios. Di man na nato nga dili lamang nga atong ikumpisal ang atong sala in general, kundi kinahanglan hinumduman gyud nato sa tinag sa tagsa, unya unsa ka pila nato buhata. Unya unsay mga sirkumstansya nga pahimo nga bugat, no, sa atong mga sala. Pananglitan ang kining sala sa mga CFD mas dagko ni siya kay sala sa mga dili CFD kay ang CFD gitugyanan man og mas dako nga kahibaw, no? Unya ikaduha dinhi mo ni siya ang gitawag nato kining paghinulsol, no, contrition. So without contrition wag gyapoy kuha, no, kining wala ta mo lampo sa paghimo sa maayong pagkupisal. Unya bisan kining contrition matud sa mga santos duna kini siya quality, no, of true contrition. Una kinahanglan nga ang maong contrition sobrenatural, no. So unsa may pasabot nato na ng sobrenatural. Nga atong contrition kinahanglan magsukad sa supernatural motive. Doon na may mga tao nga naghinulsol sila tungod kay ang sala nakahatag nilang dakong kauwaw, no. Well, ang ilang naghapon kaugalingon mo ilang gihuna-una niya, no. So naghapon mo na to selfish nga motive, no. Ang maong hinungdan sa ilang pag kining hinulsol sa ilang sala tungod kay ang sala nakahatag kanila og kadaot. Pero kinahanglan ang ato pag hinulsol magsukad sa mga usas mga Dios nung kamatuoran nga gipadayag sa Dios kanato. Pananglit tunay mga tawo nga naghinulsol tungod kay nahadlok sila nga maimperno, no. Well, ang ato siba nagtudlo kanato nga that is sufficient, no, diha sa kumpisalan. Gitawag kana nato og imperfect contrition, no. Imperfect tungod kay naghinulsol ta tungod kay nahadlok tang maimpierno, so naagyapon ang element of fear, no. Kay kung wa de impierno, so pwede rin tayo magpagkasa, no. So pero ang labing hingpit gyud nga paghinulsol tungod kay because of our love for God, no. So mao gyud na siya. Mao nang diha sa atong act of contrition. Moingon ta nga, oh my God, I am heartily sorry for having offended thee, and I detest all my sins.
because I fear the laws of heaven and the pains of hell, no? So kana siya, that is imperfect contrition, no? Nakinulso ta sa itong nasala kay nahadlok ta nga mawaan na itong langit o nahadlok ta sa kalayo kastigo sa impyerno. Pero niya nang paghihamurag ang ato lang gihapong kaugulingo, no? May atong gilantaw ng atong kayuhan, hadlok tang maimpyerno, hadlok sa tang mawaan na itong langit. Pero ang perfect contrition kanang sunod nga kuan nga bahe, no? Ingon ta, but most of all because they offended thee, my God, who art all good and deserving of all my love. Matud pa ni Santa Teresa de Avila nga iyang likayan, no? Ang sala bisan pagway langit ug impyerno, di gihapon siya magpakasa, no? Tungod sa iyang pagigugma sa Dios. Kay ang tinuod nga nahigugma, likayan man gyud nato ang mga butang nga makapasubo sa binuhat nga atong gihigugma. So mao na siya, no? It should emanate from supernatural motive. Ikaduha, kinahanglan nga atong paghinulsol gitawag na to universal, no? Makailapon. Dili mahimo nga pananglitan na hinumdum ta sa atong examination of conscience nakahimo tag 5 ka mortal sin. Ang moingon ta nga Ginoo ni ako pagkumpisal kining upat lang una mo ako tugan. Ang usa di lang sa, no? So partial di man na mahimo installment, no? Di man na mahimong murag utang na to sa tindahan nga ba nga pwedeng data-data. Bad confession. Bad confession, no? Bad confession gyapon kung doon na tayo gibilin nga usa ka salang mortal nga wa na to isugid ngadto sa pare, no? O wa na to hinulsuli. Mao nang importante na, no? Kay sa Ezekiel Kapitulo 33 versikulo 13 kung usa ka taong dautan maghinulsol sa tanan niyang kasalanan. So maingon diha nga pipilalan niya kasalanan. Katunga lang siya. Tanan yun, no? Unya ikatulo nga quality of kining good confession, no? Or sa kaning gitawag na to og contrition. Kinahanglan nga sovereign, no? So kanang sovereign sabot nga nang hugot nga paghinulsol, no? Sama ni Santo Domingo maingon siya nga death rather than sin. Palabihon pa niya nga mamatay, mawad na higala, makabato, mahiagom sa kauaw, pagpakauaw, kasi tinuyuan nga pagpakasa, pag-usap, no? So we would rather lose our job, we would rather lose our friends, no? Kung kini sila mo hinungdan nga makahitumpawa kita sa mao gihapong mga kasalanan. Nya kinahanglan ang atong contrition uban na nato sa paglaom sa pasaylo, no? Hope of pardon. Kay usay do na mo mga tao Ralph Obadyan nga moingon sila nga mapasaylo pa baka ako sa Ginoo, no? So kinahanglan nga mosalig kita sa Dios nung kaluoy, no? Kay ang Dios nung kaluoy ato nung nang nahisgutan sa makadaghana. Mura na siya laud, no? Nga ang atong mga sala bisan unsa kadaghan kung atong iitsa diha mura dag suyupon, no? Ang laud sa kaluoy sa Dios. Unya humana na ang laing elemento sa mayong pagkumbisal, no? Of course is the kining auricular confession of our sins to the priest. Unya alang kana ko daghan sad nining bahina, no? It is also from personal experience, no? Nga kining dapita, no? Kanang akto na gyud sa pagsugid. Di kalikayan nga bation kita sa kawaw, no? O nang giingon din ni Proverbio 28:13 nga kadtong nagatabon sa sala dili muswag. Apan katong nagasugid sing sala makadawat og kaluoy. So alang kanako kini siyang maong higayuna murag do tawhanon ni siya nga kuan pero sakyan siya wa, no? Kanay ba man ang yawa nga kung makahimo tag may pagkumpisa masugid gyud nato atong sala ngadto sa pare sa walipod-lipod nga mabugto ng iyang kining kadina ba, no? Nga iyang gigamit sa paggapos nato. Mao lagi na kinahanglan makatong gihapon ta sa mga spiritual masters. Unsaon na to sa pag-overcome kining maong sala, no? Kay posible nga 5 ka salang mortal niya umpisa lang nimong upat at the last moment, no? Kasi taguan na tong usa, no? Tungod sa kauaw ba, no? Kaya naman kay mga sala nga mas makauaw kaysa uban. Labi nagkailang pare. Okay, nagkailang pare, no? Well, kung ang pare kaila, pwede masagka mangumpisa og lain pare. Ato kaslain lang. Wa makailan nimo, no? So, kini nakaton ko ni gikan ni katong patron saint of the parish priest, no? Si Saint John Vianney. Si Saint John Vianney, 2 minutes naman lang di ba natong oras ba diyan. Ato na ni paspaso, no? Si Saint John Vianney na ila siya nga usa ka kining confessor, no? Na siya ay gift of discernment niya tuwa mo to siya masan sa layo nga parokya. So daghang mga tawo moadto sa iyang parokya aron lang gyud mangumpisal ngadto kaniya. Pero
matag higayon nga dunay laing pare nga moduaw sa iyang parokya. Ang unag yung buhaton na ni St. John Vianney nga sigon mo imong umpisal sa maong pare, no? So mao nang usa na kagayon, pila ka buwan wag paring na duaw sa iyang parokya, no? Kay si ang pare di man makapasaylo sa iyang kaugalingon sa di ba? Kinahanglan sa laing pare nga naghupot gyapon sa maong gahom, no? So dunay laing pare nga ni duaw sa iyang parokya, so mao tong nagplano gid siya nga mangumpisal. Mao nang yawa mitintal niya nga sa mga diha Vianney di ka mauaw sa imong kauban nga pare nga mahibaw ang imong mga sala, no? Nagtuor ba sila nga balaan na kay ka? Nya karon ni kumpisal nimo di mahibaw ano imong sa imong isig ka pare, no? So si St. John Vianney iyang gisuklan ang maong pintasyon. Ug iyang giingnan ang yawa nga karon sa akong pagkumpisal akong pakawawa ng akong kaugalingon at tubangan sa ministro sa Dios og iapil ta ka. So mo mo ang yawa biyan, no? So mo na siya. Well, niabot naman ta sa atong panahon, no? Ato ning padayonon siguro Brad ug Brad Ralph, no? Sa atong sunod nga mga maabot nga mga panahon. Pero mubo nga mga puong sa panamilit Brad. Salamat kayo mon Dito na dyan sa closing prayer, no? Oo. Ito ang mubo nga paambit nga padayon ta sa pagpagkumpisal kay ang grasya ug gugma sa Dios ang kaayuhan atong maangkon diha sa sakramentos kumpisanan. Ayo kahadlok, ayo kabalaka. Sa ngalan samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Langitong Amahan, salamat kayo sa kagiyunan nga imo kaming gitigom karon. Ikaw nakiuban ka namo sa pagpamalandong sa imong mga pagtulunan, sa imong mga pulong. Tabangi kami Ginoo nga amo kini mapuy-an ug mapaambit. Musang gihala di kanimo Santo Papa si Pope Francis dugang kalig-on kadasig sa pagiya sa imuhang katawhan, sa pagiya sa imong simbahan. Panalangin ni ang tanang mga cardinals, mga bishops, man sa mga archbishop o si Palma, siya makanunayon nga pagatiman sa imuhang simbahan, sa Archdiocese of Cebu, siya mga kaabag, si Bishop Dennis Villarojo, Bishop Florencio, Oscar, o sa tanang mga SBD nga mga kaparian o mga brothers, labi na ni Father Bobby Ibisa nga makanunayon nga nagpalambo. Ining DYRF sa nakalalaing nindot nga programa, labi na gayud sa kalambuan sa espirituhanon nga kahimtang nga molambo ang pagtuo, pagsalig, paghigugma di kanimo Ginoo. Uban siyang kaabag Father Phil Marfil sa mga staff sa DYRF. Panalangin Ginoo ang tanang Catholic Faith Defenders, Brad Ramon, Brad Ralph, Brad Sok, magpadayon sa alang sa pagsangyaw sa imong pulong o sa mga ubang CFD Lord nga makanunayon sa pagsangyaw sa lain-laing dapit sa pagmantala sa imong pulong o sa imong mga doktrina diha sa imong simbahan. Among gihala di kanimo Ginoo ang mga kaigsunan sa lain-laing dapit sa mga intentions namo Lord. Gihala di kanimo uban ang tagstag sa kapamilya alang sa kapasayloan, kabaguhan ug kalinaw. Sa mga kalag sa purgatorio Ginoo tigay sila hingpit nga kapahulayan uban kanimo. Sa na mga nag-antos sa lain-laing mga balatian diha sa mga ospital sa lain-laing dapit o sa tanan namong mga balatian Ginoo ayuha kami kalag ug sa lawas. Kining tanan Lord among gihala diha kanimo uban sa pasalamat sa ngalan ni Jesucristo nga imong anak nga among Dios uban sa panabang sa mahal nga birhen ug sa tanang mga anghel ug mga santo sa langit. Amen. Himaya samahan sa anak ug sa Espiritu Santo ngayong susdan karon sa katuigan ug katapusan. Amen. Ginoo panalangini kami inguman ni Brad Chris Arcay diha karon sa Bohol ug siya mga kauban pinagi sa mong pagpanguro sa ngalan samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Mao kadtong tulumanon, Centericom Ecclesia.